Gitarong nagbisbis. Nagbisbis ay mga bitaw na nga dagat ang buwak. Oh, wait, gitarong nagbisbis. Yung ano, gani mga buwak mo nang gihatag og ganang colorful sa kinabuhi. So, may plano ka makuha diri manguha diri buwak na ko. Okay ra ka makuha na. At least tambok itong buwak, love. Sama katabukan mo. Magani ka naman. Pigbitsin man ko. Aya, tiya. So, diri, tituyo ko to kuan diri. So atong mayana ha, katong hubag-hubag ba? Tanong, tanong ha. Asa ang kulabo na dapat itanong? Ha? Ang kulabo ba? Ang tambal ang hubag mo ani buto. Hubag-hubag nga tong nahubagan nga wala ka buto. Kiring ba na siya? Kaya high-tech ka mayana. Tambal na siya. Kaya kiring green sa... Tambal mo siya tulaho. Si tulaho. Karga basan do. Ako, buta-butarong bagito. Sila lipay kay kulam nakita dyan na Asa to. mga buto bis-bis diri? Ito ang garden ba nga. Tambo kay buwak. Kunya. Gabi kay... Ato ang mga tanong lain klase. Ato ang tagdo na tong garden kay daghan diri mga ni diri. Ang kanan dinabay mo anak ko pa tamnan to dyan ako namin. O kami diri padaghanon yung buwak kay daghan kay diri yung malaag unya na kuan. Lipay kay ko kay no namuwakit sila uli. Makita dyan mo ba? Ano diri? Ako bagong Asa gitanong. ang balay ni kuan ni Tito? Ara, bagong gitukod. Muna ko bagong gitukod nga balay ni Karon Tito. Payo niya ni sakyanan nimo kay murag nagubad man ni. Ang kuwang anin niya, lab, kuan ra. Ang puta sige. Battery. Uy, sana uy. Sa man halay ani. Kato katabang na to ba nang halay na pud ani. Pataka na pud halay yo. Gipang kulom diyo mo ani. Panghalay itaw nga dili man kayo ni bantang kasi init diri dito tani dito sa ground nato. Kini balay jud sa daran ng balay jud. Kubo diri. Kaning balay na to lab ang kuwang diri lab gasol na lang. Para ang ato ang assistant diri ato katabang magluto kaon na lang. Gasol. Imong kuan ano bili no? Ang susuta na. Heart diri sana. So nindot yung kayo katong sistema sa tuang garden, kuan kayo daghang katagtanom. So dapat ato ara jud i-maintain diri nga limpyo kay. Dapat atong garden pa kani ha, wa pa mo katos mo kuan mo. Katong ato ang garat. Kan elektripan mo wa man bandara init man kayo. Munta ko man sayo, unya na napadaral lipan. Ikala kay kurinti. Tingnan ti ka bandarong kay init mo ri. Kung ka nang init kayo langiing gi ba? Bilang ko na na kay say pa man. Ito yung diri kay kuan no. Ang sala ba? O sala o. Ang sala wala gyud butay supa. Supa, pasagpa ka nako. Kasi supaon ta ka na kanang gamit. Unsa nga na supa diha? Asa may naa diri babaw di? Natay bisita diri na to sila relaxon. Kaya sila. O di ba? Ang supa na to diri. Kini siya nga kuan, kini nga sistema kuan, gipahimo ni nako kay tungod sa kamot magsigig ana ba? Ah, sige pangay kwarta. Oh, sige pagay kwarta. Mao to nga ang tanan tradisyon na gihimo na ko kamot na ba. Okay po dato. Ang koto sa dawat akong gipahimo kamot. Mana siya ng kamot mga kumagko ba kuan. Dako-dako na jud buwanang ako ang kuan ba. Uy, sana uy. Basketball dira nakita. Sa dako jud tong garden diri. Mulak Oh. jud taon. Nga tong anak kun ba? Ano jabriyan na daan? Ayun, wala na wa. Ano? Ko ba na kanang sa kanang ko na lang. So, lipay jud ko manahaw na jud ta ni. Lipay kay kulab. Ngagta Sula maghinit jud ta. kulab jud kita nga sa kalito. Ako na lipay po happy Valentine's. Happy Valentine's Love. Inaotaw Halo ko. kulab. Ha? Halo ko nimo. Ay bayad 5. Halo ko good. Halok na dagay ni tao ulot.